Ay, aray, shit mo. Bayag-bayag. Gusto nga tagtagay, paray. Ay, paray. Daman ti dumagay. Naukas pangarigan. Adda iti aguyong asaw. Kinama na ka, niya ti ramito mo paray. Taraga paray. Taray ka? Muna. Taray ang madyasaw? Tuwon na. Takrot kan samot paray. Ay kay ngay kinama na kalata niya ti ramito mo paray. Tarayak paray. Muli nakti. Kayo nga na nga to ah. Muli ka tinangato nga kayaw? Isa no ngay paray no kwa. Dati nga guyong nga saw. Sinurot na kalata paray. Yung muli mo tinangato nga kayo paray. Yaw, nya nga ti ramito no sinurot na ka di nga to ti kayo paray. Naguray ka paray. Makatlawa ko na. Bay. Kasala kaya't nga talagang ngay pagkagat yung asaw. Amait paray. Nagdamdamag alang. Siya mo gito paray. Guray man ta panamis baw. Sige paray, problema. Kumisbo lang ah. Baka mo agawid ka man ay. Nih, tinatawag ah. Number Mike. Hello? Hello? Bay, sino ata ay? Ay? Sige? Ay na baw pa sino kumanga iti binutang mau. Ay na baw awan di pagpakialam gaw. No, dayta ti kaya mau. No kaya anak nga sina. Ay awan di pagpakialam ko dita. Ay na baw. Adaw iti babae dita. Apa iti ko na mong sikalang ti babae nga makinkayat kanak. Ado ti babae dita. Ano sina ti kaya mo di sina? Ay ko na mo. Mabubutang nak. Ay naabaw. Ano nga mabubutang di kastan? No talagang sina ti kaya mo. Di sina. Ay abaw. Ay nakadulaki di nga mumun aya. Wayne! Naapaw? Sino nga'y kumangit? Ibinotang mau? Paray, relax ka lang. Bay, sinuyo ka di talat katungtong mau. Bro lang baray. Katong agpay. Awang nga talaga. Di kwintong kita nga, babay. Ay, apaw. Ay, amaw. Nabayag ko nga, amaw. Kwartak lang tihabol, maw. Ay, apaw. Uy, nabayag ko nga mo, daytan. Ay na. Apaw, so nga no kaya mo, di sina. Ay na. Amon, nagpangit ka nga talaga. Nagpangit mo tataw ka lang. Hanggang tumutawag ka niya ako na. Wayne, hanggang tumutawag ka na. Ay, apaw. Ate ay. Guray ka man paray. Sintong ko ate ah. Ay, sipon mo ka paray. Gawin paray. Bay, sinudikin na tungtong mau. Ay. Na po, sorry pare ah. Cellphone mo ba ganda ita? Asawam garod da dyan, paray.